mukis agid papaaks imo nga bill kay kuyaw na mawad ang kagkusog ana ug dili nakakapalibad na hinuon. Dili nakabalibad muna diya. Dili dili na hinuon kakabalibad hinuon kay napaka ni mga bill diha ang imong patyanan. Muna diya mga idol. Para para nukos. Para tanawa. Tanawa. Anok. Support, support.